Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Adlaw da karong Sabado no. February 15, tuig 2025 o karon dai no mga ka-DJ, mga ka-listeners, mag-upload na sa taog drama karong simanahon na sa mga asi ni Kuya Goliath o sa dili pa. Dahil pipila nga nag-comment, akong basahon si Raymond Espinosa. Salamat Jejalek sa pag-upload sa mga aso ni Kuya Goliath, ang ngayan ngang sugilanon. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Raymond Espinosa o kang Jerry Pino. Sa akong kuya, Amping Kanunay, Jejalek Remix. Salamat kayo ko sa pagpaminaw. O karon niya ang mga aso ni Kuya Goliath ning simanahuna. Valentin ang Kerubin. Kung panahon na nga tagbuon ang duha ka tawo nga maoy nalatid sa kapalaran aron magkahinig kung maay hangtod sa kanturan. Diha na mo ipadala sa atong amahan sa langit ug panaugon sa yuta aron panaon ang mga lovers to be. Nagkasabot mga cute and chubby na kong mga kirubin. Nakasabot kay ko, Angel Jovel. Oh, amorosa. Nga murag nag-uol man ka. Pero Angel Jovel, nga no laki, napisan kung ato silang panaon, ang uban nila di gyapon magkadayon. Bitaw, ang uban, mas pilion nila nga magpakasal sa tao, nga silang tanaw, nakabenefit sila, bisan dili nila love. Pagtungod sa anang technology, sayo na kaayo para nila nga mangita og partner. Bisan unsa na lang nga app ang i-download, nya makikrelasyon sa tao bisan wa sila i-love. Mura lang sila nagpili og sinina sa department store. Di sila kapaabot sa tao nga maoy nakadestin para nila. May point mo mga mahal na kong kirubin. Pero dili ta angay nga mawad-an og paglaom. Labi na nga sa sunod adlaw, adlaw na ninyo. Akong mga cute na kupido. Kinahanglan nga mapuno og pagmahal ang kalibutan aron malipay ang atong amahan. Gusto ba ninyo? Kayo! Gusto ko nga makasmile always si Papa God na to aron nga tagaantan niya pirmi og regalo. Good, Eros. Og tungod ana, andam na ba kamo sa inyong mga misyon? Yes, among Angel Jovel. Ang unang misyon nga akong isangon, para kini kanimo, Eros. Yay! Kinsan man sana sila ang akong panaon, Angel Jovel. Tanawan na ang panganod nga naa sa imong tungod. Ug makita nimo ang ilang mga naong. Sila? Okay, Angel Jovel. Mission accepted. Uy, sexy, pero ritukada. Next. Uy, gwapa. Murag si G. Wanya eh. Makalitok mo lang ko. Pero gwapa. Uy, murag rich kid, pero, uy, tambok. Siya gini. Pero dili. Next. Akin eh. Taas. Gwapa, pero, chichimon magkaignaong, uy. Swipe me. Uy, hala, sweet looking. Pero, filtered beauty. Scam ni. Bangag sa ilong. Be next. Oh, alo. Wow! Akin ni. Malatalyang beauty. Wow. Be, EDM na to. Yes! Jackpot! Uy, time na sa among program ni Tina. Be, makarecord og video.
record sa kong video for short reels. Ana bang itaas nga reels? Short, yun na. Okay. Hi guys! Good morning mga kalab vlog! It's time to be on air. Okay. Okay guys. Paduna ko sa booth guys. So tune in and be ready to be in love with your one and only DJ Val. Bye! See you! Alright. Post na yun. Okay. Let's start today, Valentin. Let's go! Hi, mga idol. It's time for another episode only here on Dear Val. Antina. Love is indeed in the air, Digitena. Right, DJ Val. And we're going to have a long weekend celebration of love. So, welcome sa itong program, mga avid listeners, and to our live viewers online. Hello! Hi guys! O sa may status sa inyong mga kasing-kasing ron? Happy? Broken? Or hopeful? Wow! Broken good? Ayan sa siguro, oy, partner. Tinood man nga akong gisulti. Ang uban na to nga naminaw ron. For sure, sakit ang ilang heart tungod sa love. Here's fun fact, Digitina. Ang love ko no, murag pana ni Cupido. Kalit lang kag kaigo. Ya, di ba ang pana kay deadly weapon? So once maigo ka, siguradong masakitan ka. Mong kini mo itiman ininyo ha. Kinahanglang tarungo na to og pili ang tao nga atong mahalon. And with that, DJ Val, niya nga itong first caller. Ready o naka-standby na on the other line, si Michael of Cebu City. Hello, Michael? Hindi na. Hindi ko gusto pa mabuhi. Gusto na ko mamatay. Hello? Michael? Caller? Hello? Are you okay? Oo, sinahitabo, ha? Hindi ko gandang magpagkabuhi pa. Kung di ba lang siya ang mamahim na kong girlfriend, mamatay na lang ko. Michael, listen. Dagan kayong babae sa kalibutan. Nganong ato pa makas babae nga di ka sigurado nga sugton ka. Pero mahal mo na ko siya. There! Mahal man din mo siya. So nga naman pagkamatay man ka. Unsaw man nimo pagkadungog siyang tamis nga kunwa ka na. Deads na. Ayaw ana, Michael. Gamayng pasensya pa. Oo, magani. Pero pinagabuhan naman kong pinabot. Huwag to dun. Huwag pa man ko niya sugta. Huwag ko may baw. Kasi angin na kumuhaton. Aron niya ko sugton. Oh, buwan pa man di ay. Kung tinuod niya mo siyang love, andam ka mapaabot bisan unsa pa kadugay. Magpaabot? O sao naman lang? Kung ang iyang pagpaabot og dugay, wa gyapon siya'y mapaabot. Busted na day gyapon. Dili gid siya ang gusto sa girl. Uy, sakit na ha, mga idol. Pero ingon anak mang gud ang love. Mura nagsugal. Pero bad ang sugal. Wow. Pilosopo lang, Digival. No, but seriously, Michael, ang akong point is, sa panahon karon, dapat praktikal tang mga lalaki. Kung mupili tag babae ang nga atong mahalon, kanang makahatag sa tanan atong kinahanglan. Di ba? Kayang love, give and take na. Kung doon kayo i-give nga love, dapat may makuha pud ka in return. Oh my God, Digival. Unsa man imong idea sa love? Dili ko mo kay may gihatag ka, may i-expect ka nga makuha in return. That's not real love. O niya, o sa may mong gusto, magpakamartir si Michael? No, dili na may akong giingon. Ang akong buti pa sa buhat, nga dili lang siya mo surrender. Kay ang true love, makamaong mo paabot bisan unsa pa kadugay. O padayon kang mulaom nga usa ka adlaw ni ana, higugmaon ka sa tao nga imong gimahal. Ay sus, lakas makaluser ang klase sa tao nga ingon ni ana DJ Tina. Nagpakatanga o nagpakabugo sa gugma.
Ayaw anak Michael. DJ Ayaw Max pada Remax. sa imong gibati idaghanan bugo sa gugma. What? Bugo, Jud? Abi ni mo, Digival. Nasulti lang na nimo kay wa pa magug ka makasuway nga ni love ka og tinuuray. Kay wa man kay laing gimahal. Kundili ang imo ramang kaugalingon. Uy, nga napunta naman ako ng istorya ha, DJ Tina. Di ba si Michael og ang iyang love problem ang atong topic? Admit it. Wa pa ka ma-in love, di ba? Mga idol, dili na tinuod. Nag-amping lang ko sa akong heart. Nag-amping ko sa babae nga akong mahalon. What? Ikaw pag yung mag-amping? Di ba nga ang mga babae man mo'y angay ang mag-amping ni mo? Si DJ Tina, joker na kayo. Si Michael ang angay i-focus. Mo'y angayan na tong fokusan o gatagan og solusyon ang iyang problema. Di ba, Michael? Hello? Michael? Hello, Michael? Wa na siya sa pikas linya. Cut. What? Oy, mga idol. It seems nga naputol ang linya sa atong caller. Don't worry. We'll try to get him back on air. It's time to take a short break. We'll be right back, guys. Val, Tina, what just happened there, huh? Boss, It seems ka murag napikon ka ni Val, Tina. And you guys sounded ka magkaaway on air. Hinungdan nga ni hang up ang caller. What, Miss Sophie? We were just talking and expressing our opinion. It did not sound like one. Hinumdumi nga you are partners here o dili magkaaway. So please, stay away from being too emotional. Di na ko gustong mausapan eh, ha? yes, boss. Don't worry. Okay. Be ready to go back on air. And do ad-libs while among itry og balik ang caller, okay? Yes, Miss Sophie. Yes, Miss Okay. Sophie. Ikaw, Manggod. Iamong man mo ang listener sa imong kanega about love. Ha? Wa man good. Ako gani nga angay malain nimo. Kaya imo kong giingnan on air. Nga ang babae nga dapat mag-amping na ako. Abi pa lang unya sa mga listeners, chicks boy ko. Okay nga, no? Dili tinood? Dili, no? Kaya dili ko mapatol og bisan kinsa lang nga babae diha. Usa pa, kung chick boy pa ko, di pangulitawhan na unta tika, di ba? Oh. Pero wa, kay di tika type. Wal. Bitaw. Nga nung imo man ko pangulitawhan nga dili man ko nimo type. Ang imo mga tipo, kada mga dato, gwapa, sexy o social, di ba? Exactly. Ay, dugay kay tang friends, Tina. So, you should know me more than anyone. Og labos tanan, dili na ko gupo na nga tong friendship, no? Murag sister na ang akong tan-aw nimo. Wal. Maong chill na diha. Smile and be ready. Okay? Ay, asa naman ni akong ka-date, uy. Uy, langayan na, gid ininiya bisan unsaon. Malate man is concert. Mrs. Val. Sorry, Tina. Di ko makauban nimo. Caught up with something. Bawi ko next time. What do I expect? Siyempre, unahon ang date kaysa ubanan ang BFF. Sakto ka, Val. Dapat hunungan na nako ang akong pagkatanga nimo. Ay, my God, Tina. It's been 10 years, so please, hunungan na ning imong pagpakabuang. Ay, nga naman sa dun ba? Nga naman sa gyud. Sa kadang mga lalaki ang angay na kumalon. Nga nung ikaw pa mang Jude, Val. Ay, Lord, please. Pwede hatagan ko ni mo love life? Kanang dili one-sided love? Please, bitaw ni. Luya sa timo ate, oy. Nag-uol ka kaya nakagusto ka sa tao nga lain ang love. Gusto ang tati kang tabangan pero nilipan ni mo panahon. Maong antos lang o na.
Niyan ako sa ikasabutan na mong Vita Place ni Roxy. O niyan ako siya din eh. Like tuwara siya. Lady in Red. Wow! Kagwapa gid niya in person. Ang dulon. Excuse me, miss. Roxy? Oh my. Val? Yes. Hi. Hello. Nice to meet you. Flowers for you. Wow, how sweet. Thank you. Okay. Have a seat. Sure. Have you ordered? No? I was waiting for you. Oh, that's not good. Mag-order na ta. Waiter, please. Ay, maayo kay na sa'yo kag pauli, anak. Ay, wag makaimos pagluto. Si mama ni mo, giatakis rayuma. Oh, wow. Rayuma gyud dayon. May sakit lang gani ang akong kamot. Na-cancel magod ang among lakaw ni Valma, pa? Nahibaw na ko kun nga no. May date siya no. Ay, kanat yung bata ano. Pagka-chick boy naman lang yun. Di pa gani sila break siyang girlfriend. Tuwa, nakig-date na sa buklain. O ang babae pa yun mo ay manghatag niyag mga mahalong mga butang. Relo, cellphone, bisag unsa na lang. Unsa ba kayo ilang nakita ni Anang Val nga daghan mang babayag na ilad? Siguro tukoy kay DJ siya. Plus, pogi points sa sabna, di ba? Nyabuotan, makalingaw ikauban. Pero bisan og nakasmile siya, no? Makita ni mo ang iyang mga mata nga may kaguol nga nagpahipi. Marami ito ka rin gabayng bata. Luoy. Nauna-una na ako nga siguro. Mauna ingon anak siya kay tungod kay may nahitabo niya sa gamay pa siya. Sa dihang gibiyaan siya sa inahan. Feeling siguro niya nga dili siya love siyang mama. Maong nangita siya love sa ubang babae. O libisan kinsa na lang nga iyang mahalon. Agoy! Ang atong anak, Mirna. Tina, nahibaw gyud kaday. Nag-iisip na namo ni Papa ni mo nga sama sa usa ka anak kana si Val. O, imo mang i-deny. Pero obvious kayo nak. Nga hangtod doon, nakagusto ka gihapon ni Val. Kuan ka lang buutan mo na sa bahal ba? Wa may question na. Pero utang buot, Tina. Ha? Kung magka-boyfriend magani ka, ayaw in taon na ng bahal. Seriously? 5:40 ng imong birthday? Yes. Maubitong, bahala nga kong yan. Valentin. And you're a love DJ? DJ, vlogger, social media influencer. Swerte di kay ko nga ikaw ang akong ikamatch. Maswerte ko nimo. You wanna go somewhere? Yeah. Mas romantic. Okay. Let's go. Thank you. Oh, si Trixie ka na. Misod. Patay. Hey, are you okay? Oh, Roxy, let's go upstairs. May bar sa taas. What? Wait, what do you mean? Dali. Guys, listen up. I have an announcement to make. Nigawas na ang resulta sa 2025 Hottest Bachelors sa Metropolitan Magazine. And I'm so proud to announce nga usa sa atong mga DJs ang finalists. No other than DJ Val. Salamat. Thank you. Daghang opportunities ang mo-open kung mo daog kay ni Val. And of course, nindot po din nga exposure para sa atong station. So we will push you and will promote you all the way kay doon na ni poll voting.
Okay, guys? We need your cooperation. Make sure to spread the news sa inyong mga kaila, sa inyong pamilya, o syempre sa itong mga listeners, o bisan kinsa man nga inyong ma-invite to vote for DJ Val. Okay? Yes, Sophie. Okay. Thank you. Thank you, Kai. Don't worry, guys. I'll do my best. Mudaog ta. Pa, may good news ko nimo. Finalist ko sa contest sa usa sa mga sikat nga magasin. Kung mudaog ko ini pa, mas mudaghan uni ang akong racket. Mas mudag ko ang akong kita. Happy na ako matuman ang akong pangandoy. Para na to pa. Pero, sayang lang pa. Sayang. Wa na ka. Oh, si Trixie. Hello, Trixie? Hey, babe. How are you? I miss you, no? Di ba naman tubago ng akong mga tawag? Oh, sorry. Busy lang. Wait, nagabalita ko nga appeal ka sa top 10 hottest bachelors of 2025 sa Metropolitan Magazine. Congrats, babe. So proud of you. Thank you. You know what? We should celebrate. Pero sa mata magkita. So clingy. Makatuok. Babe? Yeah. I think, kinahanglan kitang magkita, Trixie. Ay, may isulti ko nimo. What about tomorrow? Are you free? Sure. I know a place. Send ako ni mo details, okay? Okay, sige. See you tomorrow. I love you, babe. Good night. Mwah. Night. Kinahanglan masultian na nako siya sa kong true feelings niya. Ambot pa. Okay man unta si Trixie. Gwapa. Buutan. Rich kid. Pero dili man ko happy niya. O, murag. Doon nagikuwang. Trixie, sa karagong lugar, anong dinhi pa man sa usa ka resort na magkita? Basta. Trixie, Yes? kinahanglan ta magsulti. Unsa man na, babe? Trixie. Yeah. Dad! Mom! Hi, anak. Mauna pa niya ang lalaki, ngayon mong ipailaila na mo, Trixie. Yes, Dad. Val, mao ni ang reason nga nung niata din sa resort nagkita. Kay niya ang whole Lopez family. Sila si Mommy, si Daddy, ug ang akong 3 big brothers. Dad, Mom, si Val, akong boyfriend. So, ikaw di ay si Val nga pakaslan sa akong anak. Ako? Magpakasal ni Trixie? Dad? O, di ba? Mauman ay imong sulti gabi. Dad, ingon ko nga siya nga ako Mr. Right. O kung magpakasal man gani ko, gusto ko nga siya nang ako mabana. Oh, congratulations, iho. Kung kasal na unya ka mo, ato mo na mo papuyon sa mansyon. Aron one big happy family ta. Yeah, Trixie. Pwede ba ko ni mong ubanan aron kuhaon ang dessert? Sure, Mommy. Val, excuse me ha. I'll help Mommy to get the dessert. I'll be right back. Mom, let's go. Val, murag wa kayo kung makauyon sa imong baruda. Murag chick boy mga. Unsa? Dili si Roy. Dili ko chick boy. O ba? Good. Ayaw biyag yung binuang akong anak, ha? Ang akong unika iya. Kay, ug imo gali siyang pailakon, imong pasakitan. Dili lang ako ang mukulata nimo. Apil na ang iyang mga isong laki. Ug amo yung siguradoon nga di ka na makakita ug ugma. Sir. Akong dabangan sila si Trixie, ha? Excuse me. Karatin biyag daga na karahanay.
Huwag patasan. Huwag pagani ko mahuman og storya. Apasok gani. Nagtuot isang binuan ko. Huwag bang yun? Magdali ko. Kinahanglan makabiya ko din eh. Val, Oh, Trixie, Mrs. Lopez. where are you going? Oh, Trixie, I'm sorry. Sorry gyud kayo. But I can't take this anymore. I can't be with you. What? Bye. Oh my God. Iha! Hay na itong may laki mo, boyfriend. Siya itong kusog yung bidagan, no? Ha, laki! Ay, magikyas! Ayaw, biyang walang! Ha! Oh! Hala, giapas ko sa papa ni Trixie. Patay. Paspasan pa ako ng akong pagdagan. Kinang magkabiya na ko din yung dapita. Mao na ning lugar ang gingon ni Angel Jupil nako nga makita nako ang lovers to be nga akong panaon para sa akong bagong misyon. Si Michael og Rachel. May plano si Michael nga mularga sa laing nasod. Ugma og karong adlaw na lang ang imong chance. Aron panaon silang duha. Kay kung madayon si Michael og larga, dili na unya sila magkadayon. Kay magkabuwag naman ang ilang dalan. Si Kuya Michael, siya nang may kasulti nga mga lalaki. Mga friends siguro na niya. Ispekitik. Si Ate Rachel, siya nang naginusara sa unahan. Salba kuta. Sama ako sa pagpanaan nilang duha. Uy nga, layo man sila. Hi. Hala, wala ko si ate. Ako na lang silang dulon, bi. Hala, may kusog kayong imidagan na lalaki o padong siya nako. Magkambang kami. Isprikitik. Uy, bata na akong nakabangga. Pero, nganong may bata pa din eh. Eros, pagmata. Ikaw. Unsa lang akong nakita. Lalaking murag, nakabistida og lubos puti. Og may dagkong mga pako. Usa ka ka anghel? Og ikaw may hinungdan nga nung natumba og nawalan sa panimuot. Ang usa sa akong mga gibantayang kirubin. Unsa? Og tungod nimo, nabali ang usa niya kapako. Unsa maning imong mga gipanulti? Wa ko makasabot. Si Eros, usa siya ka Cupido. Gipadala siya nining lugar kay may misyon siya. Pero imo siyang gibanggaan. Hinungdan sa iyang pagkadisgrasya. Ang iyang misyon. Kinahanglan nga dunay makahimo sa iyang misyon. Una pa sila hingpit nga magkabuhag. Misyon? Unsang misyon? Kinahanglan nga dunay mo pana nila. Unsay pana? Wa may pana din eh. Pana. Milupad padung nako. May gugo. Nausap ang akong itsura. Ang akong sinina, short og saliko nga, puti kayo og ang akong buhok, nahimong gold. Nahimo kong parehas sa bata nga usa ka kirubin. Hala, milupad ko. Tatabang. Inaog ko. Inaog ko, anghel. Tungod sa imong pagkabangga kang Eros, napunta nimo ang iyang bayhon ug ang iyang pana. Buot ipasabot, usa ka na karon ka kirubin, Valentin. Usa ka na ka Cupido. Unsa? Og ikaw amo padayon sa misyon ni Eros. Og mabalik ka lang sa normal nimong pagkaikaw kung imo nang mahimo ang misyon. Isip Cupido sa gugma. May pangarod niya. May tumas akong katubangan. Og nagpakita sa itsura sa usa ka lalaki. Og usa ka babae. Sila ang angay nimong panaon. Niara sila sa duol. Kinahanglan imo silang maapsan. Una pa sila hingpit nga makagawas dinhi sa resort. Unsa? Unya, unsa man ako? Gawa man ko mahibaw kung unsay akong buhaton. Mahibawaan ra nimo. Tora sila Iga silang duha. Pagdali. Akong itumog nila kining pana.
Ako silang naigo! Yes! Oh, nag-istoryahanay sila. O, hala, nagaksanay. Yahoo! Yes! Nahuman na ako ang akong misyon. Yes! Yes! Uy. Nabalik na ko sa kung kanang yitsura. Very good, Val. Mission completed. Dili ni tinuod. Damgo ni, di ba? Pero nakakita ko ni Moron. Ugang bata nagyapon sa akong atubangan. Nagigda, ugang para. Naglupad-lupad. Ala, dili. Ang para. Iya kong gigugod. Ka-sweet. Kanindot yung sunongan sa daw kabinuhan na nagkahigugmaay. Ay, kalami. Amorusa, Kirubin. Ay, Angel Jofel? Hala, Eros? Nagkinalan ko sa iyong tabang. Atong ipahimutang og tarong si Eros. Hala, kung sa may naitabo niya, Angel Jofel. Naaksidente siya ug may nakabanggang tao. Tao? Tao? Nabali ang gamayng bahin sa iyang usa ka pako. Mao nga dinhiuna siya samtang magpakaayo. Kamo unay bahala ni Eros, samtang wa ko. Ha? Asa man day ka, Angel Jofel? Bitaw, asa ka paingon, Angel Jofel? Istoryahon ko lang una ang napulin niya, isip Cupido. Dili tinuod na itabo. Stress lang ko. Maong bisan unsa lang akong na-imagine. Imposible itong nahitabo. Imposible kayo. Dili ito tinuod. Stress lang ko. Gusto, tubig. Mainom kong tubig. Val? Ha? Ikaw! Hi! Ikaw ha? May ikyas lang kang kalit? Unsa may imong tuyo na Oops, nako. ayaw ka hadlok. Dili man ko mamaak. Ako si Jofil, ang anghel sa gugma ug katahom. Ug mao'y giya sa mga kirubin sa langit, alang sa pagpatuman sa ilang mga misyon dinhi sa yuta. Tay ba? Tamsa na good. Naon sa nimba ko. Tay papatay ba? Ganiha po yung ganang imong misyon. O unsa may gibuhat imong ipasabot ana? Kadtong pareha sa imong gibuhat nga kanina, nga kinahanglan nimong igon sa imong pana ang duha ka binuhat, nga mao'y gilatid sa kapalaran, nga magkahigugmaay. Pero kay napiang man ang akong Cupido nga si Eros, dili una niya mahimo ang iyang misyon. Maong akong nahuna-huna, nga since able man di ay ka, ikaw una ang mapuli o mao'y muhimo sa iyang mga buluhaton, samtang nagpakaayos siya. Unsa? Dili ko. Sorry, pero Sorry, Sad busy Val. ko. Wa ko'y panahon. Sorry, Sam. Pero wa kay choice. Ubalik ko alang sa imong sunod nga misyon sa hustong panahon. Bye. Uy! Kadiyot lang! Ayaw kong gay! Uy! Ha? Ala, mag-unsa naman lang ko ini. Unsa to? Ikaw mo imo puli sa Cupido nga na-injured? Nga na-injured ang wings? O, Tina, matod itong anghel. Pabalin ko na ako ang superpowers sa Cupido nga napiang. O ako'y magpadayon sa iyang misyon. Cupido, anghel, superpowers? Val, nakadungo kasing wisulti? Sigurado ka nga okay ka lang? Ansa man, nikaon ka na ba? Unsa man ka? Bisan unsa naman na nasusi mo, o. Bisan unsa naman na imong makitaan. Tina, sad, uy. Nahibaw ko. Lisod tuhuan nga kong gisulti. Maski ako. Dili makatuo, pero promise.
Promise lagi. Nagsulti ko sa tinuod. Okay, sige. Let's say, tinuod ang tanan. Asa man na imong superpowers? Asa man ang imuhang bow and arrow? Ambot. Ambot lang pero mo'y ingon sa anghel. Gamubalik siya. Tina, uy. Katawaan na hinuon ka. I think na-trauma ra ka. Di ba kigukod man ka sa daddy atong Trexie gahapon? Di ba? Oh. Pero, kita niyo, listeners. Ha? Kinsa? Kinsa? Hi, Legitina. Titibal. I'm Michael. One of your avid listeners sa inyong program. Michael? As in, the depressed Michael? Kadong, diriyot magpagkamatay? Wala. Siya og ang kauban niyang papay. Sila man tong. Yes. Akong gipana gapon sa resort. Ako to si Michael, ang nanawag ninyo. Ang nag-uol kay wapagisugta sa babae akong gimahal. Ikaw di ay. So, kumusta? Okay lang. Finally, gisugot ako. O niamin sa akong babes kay gusto ming pasalamat ninyo. Wow! Congrats ninyo! Thank you sa mong advice, Legitina. May gani, ikaw may akong gisunod. Kay mauro man gid ang iyang gikinahanglan. Wow! Happy ko for you guys. May na lang. Wag ko ninyo sunda. Congrats ninyo. Hi, mga idol. Niya sa tuwang well-loved program, ang Dear Val, Antina. for today's show, we have a caller, Digitina. Yes, and she called herself the Heartbreak Girl. Uy, Heartbreak Girl. Nga naman. Unsa man day ang status sa imong heart karon? Niya, nagkunob, nagtugmok ang ako kasing-kasing tungod sa way hinungdang lalaki. Uy, agoy. Kabugat man atong pagkasultiha. Unsa man na nahitabo, Miss Caller? Nagkaila mi sa dating app. Gibuhat ako ang tanan para niya. Ipaila-ila pag inako siya sa ako ang mga kinikanan. Pagkahuman gibiyaan lang kung wa ganit ni sultigon sa hinungdan. Sa ba man ay ang akong kuwang? I'm sorry. I'm so sorry to hear that. Heartbreak Girl. Angay di ka mag-sorry na ako. Kay ikaw ang nakahimo ini na akong Val. Ikaw! Val, usabay gibuhat nimo sa imong personal life is really none of my business. Pero tungod sa nahitabo, naamong ang atong istasyon, ang atong rating, ang inyong program, and most of all, ikaw. Sorry, boss. Wa ko magtuong mahitabo ni. Val, hinumdumi. Apel ka sa hottest bachelors. O kung ganahan kang mudaog, fix this. Yes, boss, Sophie. And wait, may bago kang kontra nga gipuli nila sa di-back out. And guess who? Si DJ James. Si DJ James? Yes. Nahibaw jud ka nga sila ang atong greatest competitor. Di ko kadahang mapildita nila. So please do your best. Don't worry, boss. I will. Maningkamot ko. Namudaog yun ta. Tina. Mikey, niya ka na. Dagan ng taos gawas. Unsa man? Nana si Boss Sophie? O gang natong mga kauban? Unsa man? Okay ra ba ko ining akong gisulob? Ang nga na ba ko? Dili ra kay ko OE? Unsa man na, uy. Mura mag-machine gun nga ratatat ng imong mga pangutana. Ang tubag sa tanan. May mo ba mo relax ka? Everything's okay. Chill lang. Gwapo na pa kay karon. I know. Pero, di na ko kalikayan nga mabala ka. Hi, guys! Long time no see, but now see now! James! James! Tanawan ko no?
Bisag asa mag-abot kita. Magkakompetensya yun. Sa vlog channels, sa radio shows, hasta doon sa contest. Ngayon sa man. Ready na ka to retreat? Andan ka na mapildi, bro? Andan magampildi? What? Naon sa nga itong greatest foe, Tina? Bro, ikaw dapat ang angayang mangandam. Me? Ako? Oh, come on! Oh, come on, son. Yatira. I like your confidence. We'll see the scatter na lang, ha? May the best bachelor wins. Kalagot kay kayo eh. Murag kisagwapuhan, no? Naong niya ay murag dagway. Hangin pa kaayo. Signal number 3, gira iya pagkahabugero. Ay, tabala ka. Kung si James Bagyo, ako, tsunami. So don't worry. Okay, kana. Mao na, Val. Mao na ang Val nga akong nailhan. Confident. Gutsy. Lakas og dating. Wow, go! O sige na, be ready na. Adto na ko sa audience, ha? Good luck. Fighting! Hala, oy, si Eros. Hangtod ron, wapagid maayo ang iyang pako. Bitaw, ang saon naman lang ni Nato ron, Angel Jofel. Mamaayo ba ka si Eros? Oh, good. Ganon dili man. Hatagan lang nato siya gigayon nga makapahuay og maayo. Ingon man, lots of love. Aron siya mamaayo. Pero Angel Jofel, kuwang pa man ang love nga ato nakuha gikan sa mga tao. Di man paiko aron maayo si Eros. Maubitaw nga ni ako karon aron tabangan mo. Magtinabangay ta nga makakuha og daghang love gikan sa mga tao pinaagi sa pagpana nila aron sila ma-in love. Mag-double time ta ninyo. Labi na kay Valentine Week karon. And with that said, niya na inyong mga mission. Yay! Unya, Angel Jofel, ang misyon ni Eros. Don't worry. Doon na rin mubuhat o mupadayon sa misyon ni Eros. All right. Ready na ko. This is it. Ang pana. Naglupad-lupad na sad. Anong ibalik ni siya, oy? Uy, Chu! Pahawa! Subukan ni mo, oy! Hello, Val! Uy, ikaw na sad. Oo, ako na sab. Di ba miingon ko nga mubalik ko? Nga magkita rata pag-usab? Ngano naman sab, ha? Nahuman naman ko sa akong misyon. Well, ni ako aron paghatag nimo sa lain na sab nimo nga misyon. Unsa? Ania? Oh. Ni ano sa ding paghanod? Oh, la! Si Trixie! Yup! Dili gid mo matagna ang panahon. Unsa no? Ang babay nga na-heartbroken tungod nimo kaniadto. Karon, ikaw diay ang maghatag niya og true love. Anang lalaki nga imo nakita sa clouds of love. Naka-Diyos sila this day. Mao nga kinahanglan imo na silang mapana as soon as you can. Pero, di ba, giingnan na ka. Dili na mahimo. May event ko. Di ko pwedeng mahimong kirob. Oh, ang akong buhok. Hala, ning kulot na sad. Og ang color gold. I'm sorry, Val. Pero dili pwedeng idili ang true love. Hoy! Angel Jupil! Ay, sa kubiyahe! Usaw man na ako ron. Patay di ko ini. Val! Oh, la, patay. Si Boss Sophie. Val, busod ko, ha? Magtawad ko nito, Alia. O, mupasalipod ko ining dresser. Val? Val, where are you?
Val, are you ready? Oh, yes, ma'am. Oh, kunya nga nung may tualya mo ng imong buhok. Kuan, kining. Akong gikuluran. Mao ka na, boss. Aron, pasabog ba? Ang akong mga pako. Hey, Mitubo. Migawas akong likod. are you sure nga okay ra ka? You look really tense. Okay ko, boss. Oh, sige. Gawas na unya kay gi-remind ko sa staff on my way here to get you ready. They'll start in 5 minutes. Okay, boss. I'll be there. Siyara sa ko, ha? Okay. Good luck. Patay. Unsaon man din ako. Gusto, si Tina. Akong tawag si Tina. Val? Tina, ilak ning pultahan. Dali. Okay na. Nga naman, usap din ito po. Tina, tanawa. Val? Masa ko di? Gold ang imahang buhok. Ug may mga pako ka. Nagkahinumdum ka sa kang gingon nimo. Gamay anghel sa gugma na nagpakita nako. Ug giusab ang akong hitsura. Kay lagi, ako ang pulis sa Kirubin nga na-injured tungod nako. So niya, nibalik yun siya para sa lain akong misyon. Ug mauna niya ang akong hitsura ron. Ni-transform na sab ko. Isip usa ka kerubin? Ug mubalik lang kuno ko sa akong kaning hitsura kung makumplita na ko ang misyon. Ang mapana ang duha ka tao nga destined to be in love today. Og sikin sa man ang mga tawana? Di siguro ka mo too. Pero ang babae, si Trixie. Trixie? Si Trixie? Oo, si Trixie. Ang akong ex-girlfriend. Karong adlaw na kadestin siya to be in love sa usa ka lalaki. Kinahanglan ako siyang makitaan. Ug mapana silang duha. Aron mabalik ko sa normal, Tina. Unsa? Buti may pasabot mulakaw ka? Val, upag ka ni magsugod ang program, mulakaw ka na. Tinawa ko'y choice. Kinahanglan na akong buhaton. Aron mabalik ko sa normal. Please, tabangi ko. Aron makaikis din eh. Ladies and gentlemen, good afternoon, and welcome to the Grand Media Day of Metropolitan Magazine's 10 Hottest Bachelors of 2025. Hain naman ni si Val. Pumapagi sa backstage. At tuon ko kanig balik me. Pagdali, Tina. Kinahanglan magkabiya na ko din eh. Pero Val... Uy, ang buwan araw. Mapadung na ko. Ha? Hain? Oops. Buwan araw tuod? Diyan man nagikan. Ay, napagdagang pangutana. Tana, mapadung na ta sa unahan. Dali na. Tina, where are you going? Boss? Val, ikaw na ang gipaapot dito. O sa pa may imo kinugayan, ha? Boss, naglain mo gito akong kabuhi. I need a bathroom break. What? Ma'am? I'll call a medic for Tina. Val, ubanan na ako. Come on. Magsasukot na. Dali. Are you guys ready to meet our bachelors? Here we go. Bachelor number 1, 25 years old, barista, Joshua Lee. Boss, kadiyot lang. Nga domang kaval, ha? Ibo na hapit. Gipaila-ila na ang mga bachelors. Please. Kining, boss. Ay, unya nga bang ingon naman ang imong costume ron, ha? Like a cupid. Unya gold ang imong buhok. Dili ba? Ingon ang mga event organizers nga dress up me according sa mong choice of characters. Mao nang para panghugyaw ba? So this is part of my character as Cupid.
since it's Valentine's. Tuod. O, sige, okay na. Let's go, Valentine. And now, our bachelor number 9, 24 years old, a well-known disc jockey. Let's welcome James Ricapuente. Wow, what an upload. And now, our last but definitely not least, the hottest and well-loved DJ in town, DJ Val. Well uploaded and wow, his character is so timely and suits him perfectly. I should say, our cute DJ Cupid Valentine. There you have it, ladies and gents, our 10 hottest bachelors of 2025. Ready your questions, members of the press. Oh, DJ Val, where are you going? Sorry guys, but I need to go. Ay, salamat. Nakabiyar ko sa stage. Nakagawas sa gid ko. Dugaya ni mo eh. Ganina na ko nagpaabot din eh. Oh, sorry naman. Naibaw dyan kang may event ko. Okay, wait. May buhaton ko nimo. Usay mong gibuhat ako. Gihimo ti kang invisible kay basin kadlukan ka sa mga tao nga makakita og usa ka lalaki. Pero naka-dress up og ingon ni ana. Unya maglupad-lupad diha sa mga panganod. Diba? Gusto, mas mayo hinoon. O sige na, dadaan ako sa akong target. Aron, mahuman ako sa akong misyon. Okay, let's go. Hello, Dad. Oh, Mami, gusto ba? Nabot ka na sa ospital? Oh, ni Ana. Gipapauli ko na ang mga boys. Ako lang una ang mubantay ni Trixie. Okay, sige. Uya, kumusta ba niya kayo? Nagka-vertigo, kay nag-anxiety attack siya. May nalanggani kay nadali. Nagkinala siya og hustong pahuway. Okay, mayoy doon. Kay kulwa pa. Patay na ko ng ichihan. Nagkabalita pag-uga, candidate siya sa Hottest Bachelors sa Metropolitan Magazine. Ha! Impatilaw ginako niya ang impyerno aron makahibaw sa kusay Hottest. Please, husto na. Sige na, Dad. Magpaabot na lang minimo diri. Okay, see you. Bye. Kaluoy in town sa akong anak. Hospital. Di ako gihunong sa akong mga tiil. Sa usa ka ospital. May nahitabo ba ni Trixie? Naunsa man siya. Niyan ako sa room ni Trixie. Ugwa yung tuod ko nila mabantay. Anak, Trixie, kumusta na ang imo pamati? Ma'am. Anak, usapay nahitabo ni mo. Hasa man may nagkuwang, ha? Tungod lang sa usa ka lalaki, naingon ka ni Ana. Tungod adtong Val, nasakit ka. Nasakit si Trixie. Sorry, Ma'am. Tungod na ako. I know you were worried about me. My God, anak. Ikaw ang among only girl. Pinaka-precious para namo. Kunya, giingon ka lang, Ana, ni adtong lalaki, ha? Gibiyaan ka lang kalit o gipasakitan? Sus! Kung dili palang daotan ang mupatay og tao ay, dugay ra namo tong gitipi. Mama, I'm so sorry. Ay, kabalaga. Hapit na. Siguroon ko magmalipayon ang imong anak. Hapit na. Iha, husto na. Iyan ang mamit. Ayaw na paghilak.
Hatagan siya dili og mahalon hangtod sa kantor. Inom na. Ayaw nagka-stress. I'm sorry. I got carried away. Pero ni ara si Mami, di kabiyaan. You'll be okay. Don't worry, Ma'am. Nagasabot ko why you're upset. I'm sorry, too. Don't worry, Trixie. Dili ka mo hilak. Imo nang mamit ang imong ka-love match. Pahuway na. Hain naman siya. Hi, tita. Good afternoon. Trixie. Iho. Thank you for dropping by. Usa, o niya kiha ang ka-love match ni Trixie. Kaya gitgod ining manamit. Uspi, imong kalainan ako. Ang love ga imong ma-offer. Unsa om ni imong love kung wa kay good life nga mahatag ni Trixie. She deserves the best. Oh, uy. Ang boy ang araw. Misiga. O milihok ni. Iyan ang ipapana na ko sila si Trixie. O kining lakiha. Dili ko musugot nga kanang lakiha ang mamahimong kapikas ni Trixie. Dili. Bal, mas pa ba imong gipaabot? Panaan na sila. Dili ko musugot. Unsa? Wa ka masayop sa imong gipahimo na ko, Angel Jopel. Hay. Dapat, itong doktor naggikan lang din ang ka-love match ni Trixie. Buutan. Successful. Dato. Dili kay iningyagit lang. Mugawas na siya nining hospital. No. Angel Jopel. Di kalis ikaw. Gusto, pangitaon ko siya. Raro ka mong balik pa si DJ Val? DJ nila? Nag-ilis naman ko siya kay dili siya komportable siyang gisulob. O nangita ito palusot. Aron likaya ng atong mga kauban sa industriya. Uy, dili ingon ana si Digival. Nakahimo mo kayo sa pagbiya atong babae nga nanawag sa inyong program, di ba? Di man siguro fair nga i-blame nato si Digival sa nahitabo. Di ba? Tina. Hi, DJ James. Hi. I need to talk to you, DJ Tina. Pwede bang i-excuse una na ko siya? Sure. Kambugiro gid atong lalakiha nga mipuli nimo Eros. Judger pag yun. Magbuot man sa destiny. Kung kinsay kinahanglan nga magkadayon karon. Masanay, di na ako masabtan sa mga tao. Angel Jofil. Sobra na sila makajudge sa outward appearance. Maong miubos ang supply sa atong mga arrows. Kay dili nato sila magamit sa hustong panahon. Maong bahala na siya. Kay wa man niya himuha ang iyang misyon. Magpabilin siyang Cupido. Cupido nga way pana. Angel Jopel! Angel Jopel! Hain ka! Uy, ang mga tao ning-react sa akong gisul... uy! Ilan akong makita? No, mutago ko. Kauwaw. Kauwaw biya ini. Uy, ang doktor. Mao ka na ang doktor nga akong nakita ganina. Nga bibisita ni Trixie. May kaubang babae o bata. Siyakit ka na. Minyo din siya. Nasayop din ko sa akong pagduda. Nagkasa ko sa Angel. Mubalik ko sa event place. Si Tina. Nagkinahanglan ko ni Tina. Unsa? Mao na nahitabo? Oo, sabog-sugutong lakiha nga. Ka-love match ni Trixie, oy. Yagit man kayo. Nga naman day og yagit. Kung siya day makahatag og real happiness ni Trixie, maong atuan na dayon og panaa sila. Aron nga mabalik ka na sa normal. Dili na mahimo. Kay wa na ko ang pana. Og wa ko mahibawog. Hain na. Abi ba na akong nag-ilay sa imong partner, DJ? Tina, puro man og...
Nakauyon siya siyang costume, oh. Awin na ngayon man. Valentine's Day sa ron. Are you done? James, usa magiging gusto rin mo? Ha? Okay nga no. Di ba tinood? Gaayo lang hambog ni mo. Pero talawan ka. Nibiya ka sa kontes ganina. Sobra ka na, ha? Oh, naman, oh. Whoops. Anak-anak mo ka. Sa makikisukmagay ka? Oh, hey. Sukmag! Oh, ha? Di kang kayo mo. Aw. Ako'y unap. Aray! Val, imong mga tiil, wala na magtugkad sa yuta. Wato yun ni Digival nga, masumbagan ka, James. Pasensya na. Dili. Milupad din siya. Dali na, Val. Mamaya na kita din eh. Bye, DJ James. Angel Jupel, please, pakita na ko. I'm sorry sa akong nahimo. Promise. Buhato na ako ang akong misyon. I'm sorry na sayop ko. Ning-judge ko, pero gusto ka. Dili na ko angay i-question ang kapalaran o ang pagbuot sa kahitasan. Maong sige na, pakita na ako, please. Og ibalik ang akong powers. Og ang akong pana. Sure, ragid ka ng imong pagpangayog sorry, Val? Oh, buhato na ako ang akong misyon. Aron, mabalik na ko sa normal. Please, Angel Jupel. May importante pa kong buhato ng adlaw. Okay. Ibalik ko ang imong powers ug buhata dayon ang imong mission. Sa dili pa mausab ang akong hunahuna. Thank you. Buhato na ko sa iyong kwarto. Rico, I appreciate your support. You're really a true friend. Of course, Trixie. Ibaw kag yun nga sukad sa mga gagmay pitong bata, special kinalan ako. Rico. Karon, ako na silang panaon. Ha? I love you, Trixie, with all of my heart and soul. Rico, huwag ko makasawad sa kong kibati, apan. Nga nang mikalit man o kusog ang pitik sa kong heart. I think I love you too. Yes! I made it! They are now super in love. Thank you, Angel Jupel. Magawas na ko rin sa ospital. O balikan ko si Tina. Hello, among mga avid listeners all over the world. Welcome to our show. Back to work na. Og ako lang una ang mo-duty karon ha, kay busy pang akong partner. And besides, it's his special day today. So let's all wish Digival a happy birthday and a happy Valentine's Day. Tina? Val! Niya ka. Og nabalik ka na sa imong pagkaikaw. Guys, our beloved love DJ is back. Stay tuned. We'll take a short break and be back with Digival. Thank you for waiting for me and helping me out, Tina. I love you, Tina. Of course. Kaya ato pa man na, di ba? Niara ko kanunay para nimo. Og mauna ang akong na-realize. What do you mean? All this time, nangita kong love sa ubang babae. Apan nakalimot kong my best friend. My best friend ko nga, dugay ra nga misuporta. Og ipakita na ko og unconditional love. I'm sorry. And I love you, Tina. Pasaylo ako nga karon lang ko, makaam ko. But from now on, I'll show you unsa sad ka ka-espesyal na ako. Will you be my Valentine? With all my heart, Val. Ang butan na bata, malipay magulang.
mga bata, mga kasama, natapos kong aso ninyo ning simanahon na nga naguluhan. Si Valentin ang kirubin, dili lang sa mga aso ni Kuya Gulyat, kinitanan dalit ka nato sa Aramen Drama! Ang putang nga bata! Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners na, nahumala dyan yung mga aso ni Kuya Gulyat. Karon si manahon na, Valentin ang kirubin. Salamat kayo no, sa pagpaminaw, mga ka-DJ. O katangin osam no, ang sunod simana na sa laing sugilanon sa mga aso ni Kuya Gulyat. O salamat no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.